It's 12 and 2 in the afternoon here in Kuwait City, September 11, 2019. Ako OFW ko. Kaya nagtamid ko dito. Ang population sa Pilipino to Indiano, mas times 2 o times 3 ang Indiano kaysa Pilipino. Daghan jud kayo ang dugay daga nagtrabaho rin sa kuan. almost 3 years. Sa may amo ni mo do. Arabo. Kuwait eh. Plano gid nimo nga magtuyo ka abroad ka. Kanang dito sa abroad. Oh. Sige, speaking of abroad ha. Lingaw kay ko. Akong amo, stress siya. Ingon niya og kuan. Suko kay kung amo kay kanang nasuko siya kayo nako. Kay nag-away sila sa iyang asawa. Apil ka. Apil ko kay ako ra may ang makita nito. Sa imo ha. Dili ang lalaki mo'y kontra nako. Mo gani ang asawa. Ang babayi mo'y akong amiga. Mo gani. Amo ba? Oo. Ana po dayon siya. Kasi na kaingon tong tumboy ka kay dili man gud. Gusto man mo yang asawa. Nya kay di man gusto niya makasabot dayon ko og in Arabic. Okay. Di man ko kasabot kay kuan man. Pinoy. Ingon man ko niya kay di man ko kasabot. Stupido. Ingon ko stupid ko na ba? Stupid. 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 Kabot ako stupid. Akong nanguna ba? Hilom ra ko kay aron dili ko sa palungon. Nyaman kay pagkuan niya kay suko siya nako kay gamay bikil ba kay taway lagi sa asawa. Stupid. Ingnan din ko niya nga ikaw liwat ka sa imong amahan. Stupid. Ingon ko nga sir, yes sir. Sumunod suko. You really stupid. Iko thank you sir. Gikapoy ni ko. Oo, gigay ko. Ano ko plano sa itong mahawa. Una ko gikapoy na jud kayo. Yung pack up your things. Taganin ko. Sakanin ko sa sila rin. Sir, do not send me to the agency. I want to go home, Philippines. Just a ticket, sir. Kapig iyo. Ayaw po yan. Trapamasinan ka. First floor ako. Second floor ako. Third floor ako. Pagka fourth floor ako ragyapon. Nah, lipit yung bunugan mo eh. Kaya sa atong balaya. Uy, ilaro na ko siya ay. Ilaro na ko siya. First floor, second floor. Kaya tuwa sila dito. May kantihan. Third floor. May kurang ang tuon. Kaya plaza na ko ang kuan. Kanang NCR na butang promote. Ano anak-anaon ko. Hindi na sila kuan. Gamay bigil na hugas. Ihi na sila hugas na. Oo nya. Pagka kuan or gito. Ang mga salamin ra pud akong lipi-lipihan. Balikan naman to. Schedule na ko. Kay buang mo. Sige luit iko. Nya ag ako po kuan kanang kadtugid ko siya mga usahay 2 ka bulan, 3 ka bulan. May nato gyud nga. Kuan kanang awayon ko niya ba? Ingon ko, "Hey, where are you? Sir, I'm here." Pero ang sa may balo na mo English ato is ornora no. Abroad di mo ato is ornora balo nimo. Atong mga panahon na graduate mo pud ko. Mama. Kog balon. Okay ay. Binako ng balo nimo. Abi na kong balo nimo is ornora. Kaya na may kasagara nga matug abroad nga. Kapoy kay dito mga saba kay di ko kabalo og magwan. Akong mga kauban nito mga Indiano na kuan Sri Lanka. Kapoy kay pangasaba kay iningleson pag yun. Okay, di mo sila kasabot god. Pero ang English nimo kasabot sila. Oo. Ito ko daw English nga akong kuan. Hilig man stupid akong kuan amo. Because you stupid come here. Ana, you stupid, you cannot understand. Anak ko, awayan ba? Pero hilig naman eh. Basta iingon sa kong amo, iingon. Ibalik niyo. Oo. Kabugayan na yung no? Faster, kay mahilig man to kong ama. Yalla, tali. Wala. Quiero sawi. Ang inanawa. Okay, Saudi man. Arabo man. Nalagi. Jud. Yalla. Dapat jud ko sa sunod, dapat jud ko istorya nimo. Ikaw na pod, kapoy ko. Ayo. Ginawa. Tagan kay ko. Di kapoy ka kay pitisugo sa imong amo nimo sa mukha. Kapoy kayo. Kapoy ka siya. Di magsilbi. Pero pag abot sa kuan,
Kanang pag-abot sa swelduhan, ay kay kibutan puto ko amo. Kompleto. Muhatag po dayon. Ano pa mo tagang isang masak ng sildo, napoy pagkapin. Naapoy pagkapin kasaba. Pag Oh. human og kasaba. Hindi na akong pagkapin ng sildo niya, kasaba man Oh, ko. pag human kasaba, tagaan pa ko og kwan. Tagaan po ko og kwan. Usahay 20, usahay 10. Ringgit. Aw, Kwan, dinar man na, dinar. Dinar dito. Ang equivalent to 175 sa ato pa na kung 10 1,700. Awa 50. 50. Oh, na bright kay no. Mo to sobra sa mo to. Pag naikwarta, bright kay ko. Calculate na ko utop. Oh, bahala na. Times 2 na yun. Ah, goy. Pastilan. Kadto laging kaagi na ko dito. Katawanan magiging kayo. Gago ang Nataw ana nga makaluluoy ka dito. oh, Pero may katawanan. gani kay gi-fight ni Aga kong- spirit ni mo no nga. Aga kong murang gilingaw-lingaw no. oh, aga kong kauban magsig pag human kasabaan man kog ayo siya pod magkurkurog ana hadlo. Nya ko wala raman baliwala ra sa tama sige pangasaba mo diha kay saray. Kailan ka tayo dito? 3 years? Almost 3 years. Ito lagi na Baha, ka sa ko. bahala og ganang ala sige pangasaba lang eh ako nang gikuan tanan ako nang gitik ang iyang pangasaba kanang hapit na gud ko mo uli niingon to dagang kong among laki P because of you I'm so stressful Miyan. Stressful. agi sa ako no Gani. Pulo stress siya. oh pero ako Ini mo. dito sige pangasaba nako Hindi nga na katapon. akong mga problema hurot ko wala ang siya na stress Hindi ito. Because of you daw. Oh. Ano ka ano? oh nya Kaya ka tayo niya, because of you, oh I am full of stressful, di ba? Ano to? Ay, Sabta na ay, to ni mo. Sabot na to. ay full good So full. Basta Ah, bisa full puno. oh Kaya ka itong stress. Ano sama to? Wala, pero dili ano yung problema ha, agin ako. Kaya nga no, Umo ko yung problema sa oh, ano. kaya nga no, You better kana, go back to the Philippines. hindi po, kana, kuhan sa'yo nan po gano'n nga, basta, kuhan siya ka nang, sa iyahang, sa nakaon niya, iyang asawa to, ag maka, Mika. oh, maka man ang ngalan dito, Mika na. maka ilang iingon, hindi ta magbuot Gusto nila, may bukmasabot na maka. maka ang ilang tawag, Bigyan sa man to. Sa man tong itawag na maka. ug diri sa tua, magbuot-buot man ta, mika, Mika. pero ang ilahang tawag dito, kay ilaha man na Maka. maka, Di ba? Ang bukmasabot ba ang sa man sa may bukmasabot ng maka or Mika. kanang maka kuha na ilahang dito na ayaw na ko kuha na unsa na dito kay ilaha to Ako miingon. oh Kanang maka or sa to diri Mika. Kanang Mika. Mo na siya ay center di. center mo Nadya tong ilang gitawag nga tong itom nga bato. mara siya Nga center gitawag sa ilang og pagtuo nabiya na sa tuang leksyon sa una. mm. Kanang lugar nga Mika or Maka, mm. nadya tong bato nga gitawag nila og Kaaba. Tuwa dito Oh. mm. Ang tao mga bisag dili wala ka dito sa Islam country, mga ka dito sa Pilipinas o other country. Mm. Basta makaabot ka atong lugar nga Mika, makahalok atong itong mga bato, balik mo sa Philippines o Arafat, mahimo na kang haji. Sina ka Ano na istorya na? pero istoryahan ta ka iyang asawa to dito unya ang mga alauna na siya mumata tawag na siya Fe anak din ko sir yes sir Mura o kanang mura tag nasa wala kanang labang ba oh, oh serious. dili na siya masugot og maglakaw ka Dagan dagan wala gumang na lang anak sir yes sir ano military discipline. oh dagan ko dayon unya kay gamit elevator kay aron kan di elevator man dito Put logod. Hmm. Put sana. elevator asa anak din siya nga kuan kawayada Wena sir, wen. Ano ba? Ako nung iayon iyahang nina. Ha? Go, wen. O sa to pa asa sir. Wena sir. Baliktad abis ang win asa man na. Oo. Audi kanus ang win unta to dapat. Basta kay wen mao na isa ilaha mang Mo gani sa tuwa na ang Wena win. sir, wena. Oh, ang win. Ana man ben siya. Ano man na? Ana man siya pong. Yo. Anak din ko. Siya. Anak po sir. Anak. Yala sa ba? Sura man kono, padalion ko ko. Adto na. Dagan. Ano na guguan? Pag-abot na ko. Pero naman to ka minuto kung giat-ihat. Pagbalik na ko, aircon ko na fully air condition ko na. Oo. Kuan. Balik na ko. Sir, hada sir. Kalas. Ano? Yala kaali. Wala man ba?
hubo ra man gihapon animal. Buwa. Nya, butang ra niya doon si Nina. Nya, gahubo ra siya. Wala dyan ko mulampaw. Nya, ngiti ako gag. Iya kong gituyok diripi. Ug sa to apa Bisaya ba? Diripi, ani, lijuhan ni mo sir. Alin, ko tayo sir. Ado ba tuyok mo siya? Yan ipi na. Bugul-bugulo na po rin yung katulungan, ano? Oo, limpo na sir. Pagkabot dito, hubo ra gyud na siya. Wa jud ko mulantaw. Jud ko maingon nga unsa siya, unsa iya. Lagi nung tanawag kung siya nagkituwa dito. Ko animal. Bago si Formato, yung tanawag. Igog Sila animal. pa to, anak mo ko na to. An edi man kay kuan man diri. Ano ka ba? Kanira man diri mo kuan. Mo lagi, pero mo tanaw ka to, anak mo to niya. Hop. Oh, anak kay. Bulaga. Oh, anak siya nga kaning siya di adda sulod na mi dito sa kuan. Kaning bathroom nila dako man ilang bathroom. Gamay ra niya tuwa diri. Okay naman yung jacuzzi. Oh, naa. Ano naman yung Una, bathtub. anak pa na, di sulod ba di ikaduha nga bathroom. Ganang naa sa bathroom diha, na pa di sulod, masulod pa. Taman ka. Uban kuyo ko. Murang duha. Kami rang duha. Nakatuwalya siya. Gakuan na siya. Wala ka bati ang kabalaka to. Wala jud ko kay imo nga patay na gani sir. Sir, bantay jud ka sir karon sir, di mo jud ko. Huna ba? Tiripon. Tripa lang kog sulay, di ba hurot kini importa. Anang Kung gidara-dara kayo sa bathroom, nagdaot na yung una-una to. Pagkatapos siya nagdaot na to, pero ako nahadlok na kay ko. Nag-pray ko. Siyempre, kayo. Oh, so, Lord, ikaw na dyan bahala ni. Bantay ka ni Lord. Og, imuha dyan kong tugot, ano ihatag, ano. Makortahan dyan silang mama, Lord. Wala kayo, wala. May ganit, wala dyan. Kung ako, gipaningot na kag-ayo, di gugo anak niya mulang tao, God. Gwapo kayo nga pagkatawo. Wow! Dito ra ko na pildi. Lagi. Gwapo di ay. Perting gwapuha, God. Sa kagupuan ako. Ay, Pilipino man ta, ang atong beauty Pilipino. God, Oh, ito lagi. sila ang ilahang nawunga. Kana bitang mga kuan bitaw kanang Rabos la. kana bitang naa sa mga salida bitaw nga kaluy-toy kayog ilong, Ano mo nindot kayog mata, Ano yung nga? yung mga pilok. Parehas ra mig edad pong. Ha? Parehas ra mig edad. Okay na. Na. Hindi ba katong gidala ka sa banyo, maglain mo na to. Ang akong yuna-una ba bantay gani si sir, binuangi lang yung koron. Wala ka dagata. Happy. Ha? Ay, bantay lang yung sir. Wa jud ko laing akong una-una ba bantay yung kagwana og imuha jud kong bugal-bugalan na. Sukol ra jud ko. Sukol ra bigog ko. Pilipino ini. Luoy lagi daghan kay kog kagi lagi ana ginana ko. Ang jud ko sir kay Pilipino ini sir. Na, di Nya na kay ba katong mga panahon na wala nang jud ko. Maong kontra ko niya hangtod jud na human jud ang kontrata nako nga niya ni kwanto jud ni laps pa jud kog laing kontrata. Almost 3 years ko dito. Ang asawa kampante kay sa kuha. Kampante kay siya nga anak nga pado na ko niya dito. Basta daghan magiging mga kagi nga katawanan ako laging kuan kanang kauban ako nga kuan taga Sri Lanka magsige jud katawa. Okay. Pero mas bunog kay kita sa trabaho kay sayang ka upat ka pala pag ito rin sa katulong dito. Ako ra gyud. Unsa man to baya agency ka? Oh, baya agency. Kaya mo kumreklamo sa agency mo. Ato di na ko ni kaya diri, ipat ka talapag niya. Akong gingnan ako. Pero yung gingnan ako nga mo nga bay. Wala sila anak. Upat kabut anak. Akong gingnan ako. Oh, akong gingnan akong amo nga bayi. Nga, ma'am, kung pananglitan og mo, mangita po wala yung agency. Taka mo diri, kuan mo ganang sa labo. So, maadto ra po parehas sa gihapon mo na iya tanan, ma'am. Magani ka nakasubot sa binisya no? Binisya nimo? English ko po. Ay, mismo. Amo ba? Klaro apod mo, klaro. Sawayan biya ta mo. In English to po. Di na po na ako in English ang pungke. Masig makadungog siya. Di masig in English na ako sa imuha. Makadungog siya no, naminaw siya no. Dili ka kasabot. Daghang salamat sa among mga kabatchmates. Gutalak National High School, year 1993. Sa paghatag og suporta og pagdasig aron mabugna ang Ikaw Ako Gang Butong channel. Alang sa tanan, thank you for watching. Please subscribe. Bye-bye. God blesses.